Nakasinati na og pandemya nasunugan pa. Ingon ni ang kahimtang karon sa mga lumulupyo sa duha ka mga sitio sa barangay Bulacau ning Dakbayan Sugbo nga nasunugan kagabi. Ani ang report. Sa eskwelahan temporaryong gipahiluna ang mga nasunugan nga gilangkuban sa 169 ka pamilya o 731 ka individual. Ang uban kanila giatiman sa mga healthcare workers sa syudad ilabi na kadtong mga tiguang nga mitaas ang presyon tungod sa kalisang. Gipahinumduman sila sa usa ka doktor nga mutuman gyud gihapon sa health protocols. Actually, wala jud na practice ang social distancing kay labi na ang mga tao nga nasunugan, ilang ipang salvage ilang mga gamit. Samtang ang Department of Social Welfare Services kun DSWS mao'y nagatiman sa pagkaon sa mga biktima sulod sa tulo ka adlaw. Ang among gikalaga jud gabi which is naghatag mig mga banig, mga foam, mga kuan nga sponsored sa Cebu City Government. Mas bugat ang nasinati karon sa mga biktima tungod sa pandemya. Sama sa tag-iyan ining tres andanas nga panimay nga nagtigom aron lang makapundar sa iyahang balay apan karon naabo na ang second ug third floor. Mga sina tanan hurot. Pila kwartang napil og kaog daw? 150 lagi. Mil. Oh. Nanawagan ang mga nasunugan og dugang tabang aron sila makasugakod sa nahiaguman nila karon nga trahedya. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.